Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Biyernes karumpit sa 8 ni buwan sa Mayo, ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang mohatod sa hanay sa balita karong orasa. Usa ka magwawali sa United Kingdom giaresto sa kapulisan. Giaresto sa kapulisan sa nasod sa United Kingdom ang usa ka magwawali tungod sa pagwali niya sa kadalanan. Gidala ang naasoyng magwawali kauban ang iyang asawa og 4 ka mga anak. Nataho nga ang naasoyng magwawali nakadawat og dili maayo nga pagtrato kaniya samtang gipusasan o gidala sa kapulisan. Wala gisulti sa kapulisan kung unsay rason nganong gidakop ang naasoyng magwawali. Apan gidala siya sa kapulisan o gipaagi sa interrogation sulod sa pipila ka mga oras.